igsoon nato diha sa Ginoo, maayong hapon kanatong tanan. O welcome sa kamo nining ato ang Jesus Dual Nature Vlog. O ang akong ikaingon kini si Buano ni nga ato adiring pagsibya, pagpaambit nining mga pulong sa Ginoo. Yung mga Tagalog dyan, pasensya kayo muna. Kung gusto kayo ano yun? Yung hindi naman ako magaling ng English ng Tagalog. So, kayong mga Tagalog, hindi makaintindi sa aking sa Cebuano, please lang i-search lang doon sa aking Jesus Dual Nature sa Jesus Dual Nature Theology nga vlog sa akong Facebook page. So, welcome kamong tanan mga igsoon ko. O mag-discuss na sa kita karon igsoon ko o kontrobersyal ng mga doktrina nga usahay, adilang kayo usahay, dili kayo matugkad o sa mga kauban nato ng mga Kristohanon. Timani nga kini nga atong vlog, usa kini ka universalism nga doktrina nga pagsabot nga ang tanang tao maluwas ug ang mga kontra lang sa Ginoo nga ang iyawa maura na ang dili maluwas ug ang iya ang sala nato maura na malagpot ngadto sa sambingay nga kalayo nga giingon nga impierno. So, igsoon ko, ang purpose, kabalo mo kung unsa ba ang purpose nga ni Jesus Kristo, igsoon ko. Dili lang igsoon ko nga pagluwas sa katawhan tungod sa lang nga nabuhat ni Adan nga atong inherit. Pero ning ani siya mga igsoon ko tungod kay nga i-restore sa ang kadtong gingharian ni David nga nawala kanila. O mao kini nga mga Hudiyo nagpaabot nga kung kinaulipon man sila antun nga ningabot sa Roma, dito pag-abot sa Roman Empire nga si Kristo diha na tao, ang mga Hudiyo nangandoy nga si Kristo na gyud ang muabot ang kanang anak ni David nga mao gayon ang Mesiya nga mo-restore sa ilang gingharian. Apan sumulang kaayo mga igsoon ko, kaya mga Hudiyo wala mo tuo. Okay nga nga tinuod nga Mesiya nga mo-restore sa ilang kingdom. Tungod kay nga pagtuo nga ang Mesiya isog kanang mupatay gyud kanang kaya usa man nimo pag-restore sa kingdom kung dili nato kung ikaw Hudiyo nga dili mo kudita. O sa ito pa nagkinanglan kudita sila para lumpag ang gingharian nga nagulipon sa ilang Roma kay aron na po sila maoy mupuli aron ma-restore ang kanilang kingdom. Apan nanid sila nga sa kahani nga mao magkahani sila. Binakita niya mga milagro pero ang ilang dili masabot o ang dili nila kuha nga kamatuoran tungod kay lain man ang sinultihan ni Jesucristo. Higugma man ang kaaway. Naunya sa man nila nga pag-restore sa kingdom, pagkudita kay nagkinahanglan yun na og mga armas na aron pukanon ang Roman Empire. So, igsoon ko mao na nga ilan na lang ipatay kay base igsoon ko nga ang Roman Empire masuko na kanila na imbes nga sila gitawagan sa unang panahon mula kolonya lang sa Roma, base na noon mamatyon na noon sila bukano na sila kay tungod kay nga nag-rebelde man ang tibuok Israel sa panahon sa Roman Empire. So, igsoon ko, nato kita ninabasaw nato kining Daniel 7, ang tagna niya may tungod
kang Christ mahitungod sa Mesiya nga puhon pag-abot nga i-restore ang kingdom. Okay. Dili tayo suon ko sa Daniel. Sugod dayon kita sa Daniel city sa versikulo 3:27 kita og ato kining komentaryuhan igsuon ko. Aron masabtan nato kung sa bagyo kini buti pasabot nining Daniel gatagna. Okay? Diretso dayon kita sa 13 para dili kayo mubo kini ngadto sa bersikulo 27. Timani ako gipaningkamutan nga dili taas kini ato ang vlog. Okay. Nagingon din dayon sa bersikulo 13, may lain pagayod akong nakita diya sa akong pananahon. Nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo. Nga daw usa ka tawo. Midool siya kaniya nga walay katapusan. O gipailang adto kaniya. O kaniya gihatag ang gahom o ang himaya o ang gingharian aron mag-alagad kaniya ang tanan katawan. O kanawa mga igsoon ko, unsay gingon diri atong komentaryo ang gibli nga may lain pagayon akong nakita dahil sa akong pananahon, nakita kong uban sa panganod sa langit ang daw usa ka tawo. Isa man usa ka tawo. Mao ni si Kristo igsoon ko nga wala pa matao pero nakuna na dito ang Daniel kay propesiya man sama sa kung gingon si Kristo mao ang katumanan ani nga usa ka tawo. Okay. Midoon siya sa walay katapusan o gipailang adto kaniya. Siyempre igsoon ko mao ni ang amahan o nga giingon nga amahan. Dini igsuon ko sa Daniel, wala ni rin mag-ingon nga amahan o Diyos nga amahan. Kaya ang pagtuog yun sa mga audio nga usara yun ang Diyos. Tinoon na usara yun ang Diyos nga mao ang nagbuhat sa natanan. Ang Mesiya dili na siya Juan, Diyos. Mao na nga giingon dili nga pangawd sa langit ang daw usa ka tawo. Okay? Boy no igsuon ko kita mga Christian karon nga pagani na ni Kristo sabtan nato di ay kung sa magayon di ay ang Dios. Mao di ay nga ang Dios di ay Trinidad. O mao na nga pag-ani niya duha ang iyang kinayaan. O kaya ang Dios nga dili tao igsuon ko walay daong walay lawas. Igsuon ko, distinct na sila. Tulo, ka mga persona, di gani na ang itawag ng persona, kaya hindi na tao. Pero sige lang, kaya may mga persona nga amahan, anak, o Espiritu Santo. Pero sa wala pa na igsuon ko, nga ipasabot ni Kristo anak kanila sa mga tinunang sa iyang pagani, walay amahan na igsuon ko. Kaya ang amahan lang usara, nga mauna ang nagkuhat sa ngatanan. Pero, walay anak kay ang Diyos ang Diyos dili pamilya. So buti pasabot figurative language na siya. O kini nga vlog ako ning balik-balik kung kada nako pag-vlog nga duha ang iyang kinaya tinuod siya nga tao igsuon ko og tinuod siya pud nga Diyos. Okay, pareha nato nga tao aron siya magpakamatay sa atong mga sala kay aron igsuon ko luwason kita gikan sa pagkaulipon sa yawa nga ang iyang gahom maoy ang kamatayon. O sa tungod sa sala nato mao na nga giulipon kita sa yawa. Dili ang unahon na sa mga Hudiyo nga nagulipon kanila ang Roman Empire. O mao ni nga ato ning ambit kaninyo nga kamatuoran. So o gihatag katusita o gihatag kaniya ang gahom ug ang himaya ang gingharian aron mag-alagad kaniya ang tanan katawhan. Direksyon ko wala mag-ingon nga mag-alagad kanila ang katurang nga magtotoo pa kanina ni Kristo. O kundi ang tanan katawhan mag-alagad. O atong balikan ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian
aron magalagad kaniya ang kanang katawan. Ato nang basaon igsuon ko, padayon lang nato. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malumpag ang iyang gingharian. Mao na ang komentaryo nato igsuon kung pagikon nga gihatag ng kaniyang gahom. Kay nool man siya ito sa ang Diyos na iyang gitawag nga amahan. Usa, diri sa Mateo 28, igsuon ko gikan pagkauban niya pagkabanaw o sa katulukan daw kay pagkamatay mo siya dito sa krus o ningingon siya dito. Mabasa ba ni sa versikulo 16 ngadto sa 28 sugdan nato sa 16 nagingon ang napulo usa ka tinunan miadto sa Galilea dito sa bungtod nga pag-adto ang kanila ni Jesus. O sa ilang pagkakita kaniya, kisimba nila siya, bisan tuod may pipila kanila nga nagduwa-duwa. Mga tinunan niya, pero mga disipulo, dool kaniya. O usa pa siya ning adtog langit. Okay ha? Ning dool kaniya. Okay. Bisan pa ang uban nagduha-duha. Kasi siyempre, sama sa akong giingon, wala ang ilang yung pagtuo nga si Kristo dili gyud na Diyos nga nagpakatao. Kaya ang ilang pagtuo nga si Jose man anak ra na siya ni Jose. Kaya siyempre, pero mao na siya, sige lang, lain na po na, mato lang daliwan. Okay. Padayon ta. Midol si Jesus umingon kanila. Gihatag ka na ako ang tanan gahom sa langit ug sa yuta. O mao na sa Daniel. Gihatag kaniyang gahom. Ang tanan gahom sa langit, dili lang sa yuta. Sa langit ug sa yuta. Grabe kagamanan ni Jesucristo ha. Okay. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanan katawan sa tibuok kalibutan. O himuha silang nga akong mga tinunan. O bunyagi sila sa ngalan sa Ama, Anak, o sa Espiritu Santo. Klaro ni nga Trinity, so ko ha. Trinity na gyud siya. Okay. O tuloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisubukan ninyo o ginumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Siyempre, nangamatay mga apostoles, gipawali, naghimog nga tinunan hangtod ning abot na niining atong panahon na. Okay? Ang katapusan mga adlaw igsuon ko, gikan dito sa iyang pagkayab hangtod sa iyang pagbalik igsuon ko, katapusan ng mga adlaw. Okay? Mao na ang buti pasabot ni. Samtang wala pa si Kristo, magsigi o pang-recruit ngadto sa gingharian. Aron isang yaw ang maayong balita. Igsuon ko, maayong balita ang gikuan ni dili daw tan balita ang giilang gibuali. Ang nakadaot lang sa mga tao kay ilang gibuali, daotan man nga balita. Kay kung dili daw mo to panglabay sa kalayo, sa impierno nga magdala hantod sa hantod magtiyabaw ang tao. Dili ko mana igsuon ko mao na nga daotan balita. Igsuon ko. Mao na kamo mga katawan diya nga mga labi na ka mga pastor diya. Dili kasabot ni nga kung nga universalism kay inyong pagtuo nga ang dili maluwas ipaglabay sa impierno. Di sayang ang pag-ani ni Kristo sa cross. O wala di ay pasayloa di ay ang atong mga sala nga gikan kang adan ato nga pagpasaylo sa Ginoo hantod sa mga tao wala pag-ani mga tao. O di ba? O wala ay kondisyon ni. Pero ang pagsunod sa gingharian na kondisyon na bautismuhan sila kay aron sila puyan sa Espiritu Santo nga aron mahimong anak sa Dios. O tanawa, kay aron mahimong anak sa Dios, kini anak lang ni sa tao ug anak pagali sa yawa ang dili pa magtuo. So, kini na kondisyon tungod ana nga makaambit kita sa dynastic kingdom of God aron kita maghari uban kang Kristo Jesus. Mao kini dili. So, di ba pag-ingon ni Kristo sa padayon daw na to. Pag-ingon, walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malumpag ang iyang gingharian.
Igsoon ko, mao ni ang nag-recruit siya kay aron magkuha og iyang katawan nga mao ang iglesia. Di ba may nungdong ka mo diri sa Mateo gyapon ni nga teksto sa pag-ingon ni Jesucristo iyang gipadayag. Nag-ingon siya diri sa Mateo 16:18. Paborito ni sa atong mga igsoon natong mga Katoliko nag-ingon, "Busa sultihan ko ikaw Pedro. Ikaw si Pedro, o niining, o ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia, o bisa ng gahong, gani ang gahong sa kamatayon, dili kayo makabuntog niini. O mao ka ng iglesia, ginarian na Kristo. Okay. Pero ang nga kung dili si Pedro mao bato. Kung dili ang ilang mindset dito sa Daniel, gapon sa dos nga nangingon nga ang gingharian nga mudugmok sa nga gingharian ug ang bato mo magkadako og maghari sa tibuok kalibutan. Mao na ang iglesia nga dili gyud matupag igsuon ko. Mao na siya nga mao na yang naa sa Daniel. Padayon ta igsuon ko. Asa na to nga. Padayon na ito igsuon ko. Nagingon si Daniel. Ako si Daniel nahasol pag-ayo. Nabalaka ako kana ako ang akong nakita. Nabalaka na siya. Gidool ko ang usa kaniyadtong na nagbarog dito o nang gigay mga pananawon naman eh. O gipangutana ko ang usa kanila may tungod kining tanan. Gisultihan niya o gipasabot niya kanako ang kahulugan ni ining tanan. Miingon siya kay konteksto ani nga wala na to basa ining Daniel 1 ngadto sa kwan. Kay ipakita mo kanang upat ka dagkong mananap. So iyan ang gihubat. Mao na ganing laktaw taniri na lang ta kay aron dili mataas ning akong pagpambit ninyo. Mingon siya kining upat ka dagkong mananap mao upat ka hari nga mutong sa kalibutan. Kini upat ka hari kay upat ka gingharian ni. Ang dito gani ang gingharian. Una nga gingharian sige unya na atong ipadayon. Padayon sa dato sa komentaryo na apan ang mga pinili sa Diyos mo ay manag-iya sa gingharian hantod ka apan ang mga pinili sa Diyos mo ay manag-iya sa gingharian hantod gayud sa kahangturan. O mao nang iglesia kita'y makapanag-iya sa gingharian. Hilabi na ang dynastic kingdom kita mo totoo. O mao na kay nga nga maghimong tinun-an kay kita'y mo kupot sa gingharian sa Ginoo. Okay? Walay pagkatapos mo ng iglesia. Okay. Unya na pakisayon ako sa kamatuoran. May tungod sa ikaupat na mananap. Nga lahi sa tanan nga nakita ko dito kay kini hilabihan ka makalilisang tungod sa iyang putang hipon o mga kuko nga bronze giusap-usap niya ini ang iyang dito ko ug gitamak-tamag ang nabili ni ini. Okay. Ay day kini. Usa man ini nga ikaupat nga mananap. Okay. O gitamak-tamag kini igsoon ko ngano ning upat na langkog man nini ang kadtong ang una nga mananap mao na ang gitawag nato Babylonian empire nga mao kang kunusan nga may nagpukan sa kang David nga gidala sila pagkaulipon dito sa ning Daniel dito sa Babylonia o kini gitag na nga mananap siya kadtong leon ang kini ang ikaduha nga mananap na pud nga mitunga kay napildi mao na pud to ang lubo na siya uso okay uso purong ilgig ang isa ang tulo ka mananap mao na pud nang leopardo nga upat tulo ka ulo o kang Alexander the Great na upat ka ulo. Kaya ang kang Alexander the Great kadtong
Greek Empire, Medo-Persian Empire na bahid man pagkamatay niya upat ka mga hari. Okay, sa usa ka Roman Empire. Okay, kanang Grego-Macedonian Empire. O manang kang Greek. O kining ikaupat ka mananap ng ngilngig kayo. O mauna ni ang Roman Empire. O mauna ni siya ang ikaupat nga mananap ng ngilngig kayo. Mauna ni sila giulipon. Buto sa pakumasay ba sa napulo ka sungay nga diha sa ulo ni og sa laing sungay gamito ni yukbo usap og makapaibot sa tulo ka sungay niini. O kining sungay may mga mata nga may mga baba naghambog og daw hawod kaayo sa iyang mga kauban. Igsoon ko kining hari dili mauna ni ang kitag lang nga katuloy na pinakang niro. O kining mga kuan napulo ka sungay mga nagpuli-puli nga mga hari sa Roman Empire. O mauna nga si Nero, labi na dito, nga grabe ang lutos ni Nero sa mga tinunan. O, sa mga tinunan, di pang patay. O, di na lang nato dugayon. Mauna ang buti pasabot sa panahon sa Roman Empire sa 4th century. Okay, naitabo. Sa pagtanaw ko, nakikubat kinin sa mga balaan o kini na bunto. May buntog kanila. Tinuod may buntog. O ang mga gipagbatay ang mga apostolis na nagwali. Dili lang igsoon ko gipamatay. Gipamatay yun hantun nyo pagka dugayan ang ilahan ng nasod sa Jerusalem. Wala na. Gisulong o mauna sila na nawala dito na sa ilang yuta sa Israel. So, mauni igsoon ko, dili ni kining mapintas nga manala pareha ng uban nga mo ilang sawayon ang kining mapintas nga mananap kuno mao na ang Santo Papa. Unsa naman yung tao na nga wala na dili wala pa katoliko na niya itong panahon ani nga wa Jerusalem pa ni siya ang gitukod nga iglesia. Hantod nga ningabot na nga kang panahon na kang Apostol Pablo nga naghimo na siya o mga nagtuko na siya mga churches dito na sa lain ang Roman na church, Galicia, Epeseo, Pilipos, mga churches na nga si Pablo mo na nagtuko na. Okay? Na mga iglesia. Pero usa na ang iglesia sa Diyos nga mao gitukod. Kaya nga ang mga sikta-sikta. Para karon igsuon ko, nagkabahin-bahin kita igsuon ko, kay tungod, kinahin mo naman organisasyon. Nahihayin na tagpangwarta. O mga organisasyon gani, mangwarta man yun na. So, mao na nagkabahin-bahin na. Nag-ihay na para aron madali ang katong isa kay nagpadaghanay na. O, mao na nagkabulag-bulag ta. Pero ang labing tinuod, sa espirituhanon nga iglesia, o tanawa, nga mauna nga gipuyan sa Dios kining nakadawat sa Espiritu Santo, mahala ka ba sa grupo igsuon ko kana mao nang tinuod nga iglesia nga universal suon ko og mao kini ang gipang lutos sa mga Romano nga mga hari nga kining mapintas nga mananap. Okay, dili kay ang katong Katoliko nga Pope sa 22 lagi. O niya mayabot siya nga walay katapusan o gipakanaog niya ang hukom tapik sa mga pili sa labing nga landon. Miabot ang adlaw nga nadawat sa katawan sa Dios ang gingharian. Kano siya nigsuon ko? Kay napukan man igsuon ko, nangamatay man di panglutos man igsuon ko, nawalang na pukan ang ilang unang mga iglesia dito, pero dili mapukan ang Universal Church. O kay nga espirituano na nga ning amot na natuntog karon. Oo na, pero ang mga sekta ay siyempre mawala na. Ang sikta-sikta lang sa ilang panahon. Apan kini pag-abot sa
sa judgment na pag-abot ni Kristo mao na ni. Nagingon unya miabot ang walay katapusan o gipakanaog niya ang hukom dapig sa mga pinili sa labing halandon. Kita na igsuon ko miabot ang adlaw nga nakadawat bidawat sa katawan sa Dios ang gingarian. Mao na nga kung gingon nga ang atong pag-antos dili sayang nining sa atong pagkakristohano. Mao na nga ang mga una nga mga Christian kay nakasabot bahala sila ni pangsukba dito sa kanang gitawag na panahon ni Nero lagi pang lansang sila giputos og mga kwan sa mga mananap kao magisunog ay na mao na ang panahon gihimo sila og suga dito sa Garden ni Nero sa panahon pa sa panglutos. So mao na igsuon ko nga sila dili na mahadlok ang mga sakay na balo sila nga pag-abot nining panahon na ihatag kining gingarian. Wala kasapot naman sila ani. Og sa 25, 23 nagingon, unya mingon ang akong gipangutana. Ang ikaupat naman na nagsimbolo sa ikaupat ka gingharian nga labi sa tanan gingharian sa lahi sa tanan gingharian. Mao na ang lumanin pa. Lamyon niya tibok kalibutan og yatakan niya kini. Tanawa mao na ning Roman Empire lahi yun para ang kahulugan sa napulo ka sungay mao kini gikan ning gingharian ang mutunga ang napulo ka hari ug unya may lain pang mutunga sunod kaniya lahi siya sa tanan una ug muntugon niya ang tulo ka hari og musulti siya batok sa labing halandon ug buntugon niya ang mga pinili sa labing halandon. O mao na og maguna-una siya sa pag-usab sa mga panahon sa mga balaod. Paborito ni sa mga Adventista igsoon na teksto kaya nila ni pahinuodan nga Osbon ang kang Roman panahon ang Katolik na ani kay si Nero nahimon si Constantine nahimo naman nga Christian o nga emperador o gihimo man nga opisyal nga ang church nga Catholic, Roman Catholic ginganlan o nga Roman Catholic. Igsuon ko kini si Constantine the Great dili na Kristohano na ni siya. Ay siyempre midapig siya kay diha man sa Roman Empire. O ang Roman Empire damanan man kayo. Siyempre dapigan niya ang katong dako nga naa sa Roma nga church. Apan ang uban ng mga churches igsuon ko na ning atras wala makikipusaan ng Roman Catholic. Amen? Iuna na ang kuhan. Apan sumala ko sa pagbuot sa hukmanan, waon kini gahom og malaglag gayon kini og mawala. Ay siyempre, ang katong Roman Empire, ang kato lang nga dili Kristohanon ng mga hari. O tanaw, pero kina-convert man si Constantine, ay wala apil ni si Constantine kaya mo naman nga Christian o sa 27 so ko nagingon o gihatag ngadto sa mga pinili sa labing halandon ang gingharian o di man yang gingharian na maunang iglesia ang gahom sa mga gingharian ubos sa kalangitan wala dito sa langit ubos sa kalangitan mapanag-iya sa katawang sa Dios nga mga pinili idol ko kita mga pinili nga pinili kita. Kaya nga tungod sa pagtuon na kang Kristo, pinili kita sa Diyos. Ano ba? Kanang akong gingon na pareho daling ang mga gitawag honorable na nagduwala sa atong panggobyerno o kutong sa presidente ato sa pinakaubos kapitan nga sa mga kagawad kung sa gitawag ka na sila ng mga honorable. Kaya nga kay gipili man sila sa katawan, kay gipili sila sa katawan. Kaya kung sa ilang purpose nga kaya ron magdumala sa gingharian sa paggobyerno labi na din sa Pilipinas na atong gihemplo. Pero wala mo masayo igsuon ko kung muto ka kang Kristo igsuon ko ay pinili ka sa Diyos. Mao na ni pinili katawan sa Diyos. Dili ka pinili ang tao. Pinili ka sa Diyos igsuon ko. Balaan ka kay espiritu na animo. Nahimo ka anak sa Diyos mani nga may ko na kondisyon. Kay makasulod ka sa dynastic kingdom of God. Okay?
mao na ang buti pasabot, og dili ka honorable lang. Same, igsuon ka, balaan kita. O mamamita na yun. O, padayon na to. O gihatag na to sa mga pinili sa labing halandon. Ang gingharian. Ang gahom sa mga gingharian, ubos sa kalangitan, sa ito pa din sa yuta. Mapanag-iya sa katawang pinili sa Diyos. Ano? Walay pagkatapos sa ilang gingharian. O alagaran sila sa tanang nasod. O tanawa, higsuon ko. Kasapot ba mo tanang nasod? O, kaya nga dynastic kingdom niya, ang atong, lumana gitawag na Holy Nation kita. Higsuon ko ang Iglesia, Holy Nation na. Imbes nga ang Israel ang Holy Nation, kita ang Holy Nation karon higsuon ko. Anong balaan kita nga nasod? O, royal priesthood ang tawag nga kanato. Na sa 1 Pedro o 2:9. O kita na ang mga magtutuwa na. O karon kay kita man mga honorable, mga balaan nga nagkapot o alagaran daw. O tanawa. Muna ko, mao naman lang yung teksto. Walay pagkatapos sa ilang gingharian o alagaran sila sa tanan nasod. Sa tanong pa, kinsa man nga mga nasod. Ay ang tanan nasod ng suon ko na gibanaw. O ni Kristo, magipagamatyan ni Petro Cruz, banhaon din kay panglabay. Ato silang dumalahon igsuon ko. Dalawa, inguna na igsuon ko ang maayong balita nga akong ipaambit kaninyo nga kita nga mga magtutuo igsuon ko. Ilit kita sa gingharian kay mga anak kita sa Dios. O atong ginghari, ang kining atong gingharian walay makalumpag niini kay hantod ni sa katapusan tanawa nagingon si Kristo nga walay pagkatapos ang iyang gingharian o tanawa na kung gingharian na ay gingharian o naging sa gingharian ang kini mga ordinaryo mga tao nagitawag na lang na ako nga sons of men o kini sons of God. Okay, so mga igsuon ko walay bisag usa ka tao buhon nga malabay ni ining ngingon nga literal nga kalayo kung dili igsuon ko ang malabay lang sa itawag nato nga simbolika nga kalayo nga impierno maurlaman ang iyawa ug ang atong sala ug ang tanang tawo igsuon ko muday ngadto sa Ginoo labi na kang Hesus. Si Hesus igsuon ko maoy ang atong hari sa mga hari. So mga igsuon ko dipambit diri lang naman ko kutob ni nga akong ipambit kaninyo nga akong gisibya karon dinhi nga atong vlog o manamilit ako sa pag-ingon kaninyo kini si Brad Lando Ligaspi magaingon kaninyo daghan salamat sa inyo pagpaminaw.